Si mama man na may kauban lalaki. Pangit tira ba kayo? Lupa nakita na ko si mama na diri. Ay kauban lalaki, laod pa yun kay nawong. Tinitigan ko, nilapitan ko. Kasi yun sa man mong kanta. So si mama, ay, morning, pita kasay ka sa TikTok karon. Wadyo kailangan gibuhat ba? Sige na kay TikTok. Ikaw po ma, wala kailangan gibuhat. Sige ra kag pangasaba. Alangan, badlungan man kay ka. Parehar mo sa iyong papa. Asa mo na yung maliwat sa inyo man? Sos, mo rason ba yun ba? Asa man iyong papa? Na, kami nagdulog. Ako imong pangutan-on. Ingna ha, ato sa kay Lamari, kita naon ako tong yuta. Sus, tanaon yun ng yuta ma. Isig magmariti sira ka. Ay, mo mag yun ang ginabuhi na to sa'yo. Di ba ito mabuhig? Wala na. Sunod ma, kanang kameritis ni mo. Nakasuwa yun kag pulis krilan sana. Pataka, ramang kasayin. Ay, basin arso na. So si mama pataka, raman ka. Minus ng kag paniid sa balaod. O sa'yo, minus ang panihid sa balaod. Alangan, ingon-ingon ka garson, panglalaki ram na. Ay, bahala na ka dihay. Pasama to na ko Lamari. Meanwhile, Oy sayon, asay mo mama? Sila ka, manto pa. Diag to sa iyang mare. Bagura ni lakaw? Taod-taod na po. Sus, asa nang unsa na mabudto dito ilang mari niya oy? Naman daw ito'y tanawon yuta. Amo ba? Mura po siyang naikapalit no. Sus pa, atik-atik ratog taraw sa yuta. Makikmaritis rato. Murag tama jud ka sayon. Way lain trabaho to imo mama, makigmaritis ra to. Unsa pa, Ping? Pabida-bida ay, ginggan. Mao na gini talent si mong mama. Sus, kung si Papa po yung mga lugar, bula-bula pong baba, may pagmulakaw. a few moments later. Akong mama, maritis akong papa, chismos. Unsa ko himala! Unsa kay piling aning magmaritis. Matry nga. Alo, kailam ko anong nagtindog-tindog. Si mama man na may kauban lalaki. Pangit tira ba kayo? Diya may maayong buhatin ako Ay si Papa, tawagan ako. Tama, pangit tira ba kayong kauban ni mama? Hello pa. Oh, hello. Hello pa, nakita na ko si mama na diri. Ay kauban lalaki, laod pa yun kay nawong. Pagtarong ba basing nagbinuwang na po ka. Hilig ra ba kay kagyaga-yaga? Na diri nag-agbay-agmay ka mama. Ikaw ba klaruhar gud ang naong nga nabiktan awa jud pag-ayo? Pwede ko ganay sa naupa Perti yung mauta. Perting mauta tanawa ganino asam din mo dapit. Nadiri dapat lamari ni mo ba niya dayon. Pagtarong ra gud diha sayon. Ayaw pagdugay-dugay pa. Papulian ka nagpangit kay nawong. Naglagot ako si mo ba? Naglagot na ko si mo. Wa ka kailan ako? Ha? Ikaw ang kauban niya? Ano sa magasayon ako man eh. Ay pa, ikaw day na ulam ka naging. Ikaw yung bata ma, perti yung ka. Ayaw pa! Di maayo magbaritis.